Gatusan ka mga magtutuo sa simbahang Katoliko ang misalmot sa procession o prayer rally aron ipadayag ang pagsupak sa paghimong legal sa diborsyo sa nasod. Yan tumiaging Sabado. Nangulog kanila si Cebu Archbishop Jose Palma. Ang report ni Femari Dumabok. Gasugod ang prosesyon sa Fuentes Menya hangtod na sa Basilica Minore del Santo Niño. Gawa sa mga imahen sa mahal nga Berhen ug sa Batang Jesus, nausab ang ubang mga imahen sa mga santos. Nagdala sila og mga tarpaulin nga nagpatik sa yes to marriage and family, no to divorce. Gitapos ang prayer rally sa Santos nga misa, nga gisaulog ni Arsobispo sa Subo Jose Palma uban sa mga obispo ug kaparian sa Subo. Giangko ni Palma nga daghang hagit nga atubangon sa mga magtiayon nga sagad mo'y hinungdan sa panagbuwag. Apan iyang gipahimug-atan ang grasya sa paglahutay, pinaagi sa pagsangpit kanunay sa kahitasan. Iyawin na atong istoryahan pero may na problema. Please also mention the joys of marriage, the blessings of a family, the consultations that we have experienced. Ang Archdiocese of Cebu mo'y labing unang simbahan sa nasod nga milusad og prayer rally og signature campaign batok sa Absolute Divorce Bill nga nag-ung-ung karon sa Senado apan pasado na sa Kongreso. Samtang sa miaging weekend, gipahigayon usab ang duha ka adlaw nga National Charismatic Leaders Conference nga gitambungan sa kapin usa ka libo ug 200 ka mga leaders sa charismatic sa tibuok nasod. Usa sa tumong niini mao ang pagpahibalik sa reliyosong pagpangalagad sa simbahan ug ang pagpasalamat sa kahitasan sa tanang nadawat nga kaayuhan. Gimugatan usab nga magamit kaayo sa Catholic Charismatic Renewal International Service Concharis ang kahimanan ug ang social media aron mapalambo ang pagtuong Kristohanon. Dugay naman gyud ni charismatic renewal, padayon sila paglig-on og ma-organize ang mga charismatic renewal sa lain-lain nga mga diocese. Labi na gyud karon nga ang mga obispo nagpili na gyud og coordinator. Active sa una niya, nahimos lang inactive no, nga wala sila ba. Now is the time nga karon katong mga nanamong maka-explain sila, maka-express sila sa ilang natamungan karon sa uban. Gigamit mo sila as a way of disseminating information, bringing them to come, to attend. Pasabton sila nga ito pag-ayo during the gathering. This is important. Gamit kaya ang kining mga gadget na to, pero it has to be done in a way nga dili mabiya hinon ka ba. Uban ni Marlon Melgazo, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.